Torsion. Unsa kay pasabot aning torsion? Is the application of a twisting o kanang atong lubagon or turning force kaning patuyokon ang usa ka object. Kanang picture nga inyong nakita mo nay epekto tungod sa torsion. And diri nga video ato lang isgutan kung unsa ang torsion sa circular shaft. And sa shafting, we have solid shaft and then hollow shaft. Kung mayingon tag solid, walay bangag sa tunga. Kung mayingon po tag hollow, naay bangag sa tunga, therefore na siya inner o outer nga diameter or radius. Karon unsa kaha ang mga torsional nga mga formula? Kaning torsion, pwede nato ni matawag og maximum shear stress. Ato lang hinumduman ha ang other name sa torsion. And then denote ang torsion og Greek alphabet nga tau. We have tau or torsion equals T times R over J. Unsa kay pasabot anang T, R ug J? Kana ang T nagpasabot na og torque, ang R radius, ang J we have polar moment of inertia. Ang torsion ang iyang unit we have Pascal, kilopascal, PSI or KSI. And then ang torque ang unit is Newton meter or we have in English pound foot. Ang radius we have meter, mm and inches. Regarding po sa J or polar moment of inertia, nata unit nga meter to the power of 4, mm to the power of 4 or inches to the power of 4. Akong ipakita sa inyo ngano man gyud ang unit sa torsion equals Pascal or PSI. Atong pulihan kining equation nga TR over J sa ilang mga unit. For torque we have Newton meter times radius na meter divided by J na polar moment of inertia, ang yang unit is meter to the power of 4. As what you can see, pwede na to makancel ng meter to the power of 4 and kaning duha ka meter sa ato ang numerator. Ang mabili na lang is we have meter squared. Therefore, we have Newton over meter squared. Sa asa ganin nga unit, kaning Newton over meter squared para ni kang Pascal. Sa next nga presentation, atong sabton ang principle sa torque o sa imuhang polar moment of inertia. For torque, for example, we have this shaft. Ato lang ipakita iyahang front view. Dayon mao ni ang radius sa imong shaft nga R. Kung mag-apply ta og tangential force sa imong shaft, as a result kani imong shaft mo rotate gini siya clockwise. Kay dito man padong imong tangential force padong sa right, ang imong shaft mo rotate na pa clockwise. Munang naka-equation sa imong torque nga tangential force times radius. Karon atong isgutan ang polar moment of inertia sa duha ka shaft, solid and hollow. Kung maingon ta og solid, mo ni ang formula with respect sa radius and with respect sa imong diameter. In terms of hollow pod, ang iyang polar moment of inertia, mo ni imong formula with respect sa radius. Kanang dako nga R nagrepresent na sa imong outer radius. Ang gamay nga R nagrepresent na sa imong inner radius. And then with respect sa diameter, naakay d to the power of 4 minus d to the power of 4. Kaning d nga dako nagrepresent ni sa imong outer diameter. Sa polar moment of inertia sa duha ka shaft, solid and hollow, base na tingala tangano diri 2 pag-abot diri na 32. Kung yung matikdan ang solid ug hollow, mo ang nahitabo sa iyahang equation. Karon akong i-prove nganong inaani ang imuhang equation. Atong hinumduman nga ang diameter equals 2 radius. And with respect sa radius naatay 1/2 sa diameter. Unahon natog solve ang solid shaft. And ato lang pong i-review gamay, pag power is 1, you have distance or length. Pag power is 2, that is area. Pag power is 3, you have volume. And pag power is 4, you have inertia. In statics, ato yung nahibaluan nga pag circle, nagyod siya constant value sa polar moment of inertia. Kaning J equals pi r4 to the power of 2. Pero diri nga video, dili nato na ipakita
kung yun sa ni pagkuha nga equation. From solid shaft, nata ni nga equation. Ako lang gibuhat ang R, gibaluan ako og diameter. Atong gi-substitute ang 1/2 D. Kung atong balikan ato ang topic sa algebra, kani nga exponent, pwede nato ni ma-distribute from D og from 1/2. Munang natin answer nga pi times 1/16. Asa gikan ng 16? Kay 2 to the power of 4 equals 16 times D4. Again, kanang power of 4 ato ra lang gi-distribute sa 1/2 og D. Overall divided by 2. Kanang 16, pwede nato na ibaba pagyod sa ato ang denominator. Mo na nakakuha ata aning final answer na pi d to the power of 4/32. Kung unsa atong gibuhat nga process sa solid shaft, mao po natong buhaton sa hollow shaft. Kanang imuhang outer radius ug inner radius, bayloira na og value sa imuhang outer ug inner diameter ug mao ni nga equation ang imuhang makuha. Ang importante lang ani nga natay idea kung sa unsang paagi ning 32 ming karon sa ato nang nahisgutan unsa ka ang torsion sa mga circular shaft, solid ug hollow based sa equation nga atong i-prove. Atong i-plug into tanan makakuha ta ni nga equation. For solid, ang iyaha dihang torsion or maximum shear stress, we have 2t over pi r cube, or with respect sa diameter we have 16t divided by pi d cube. We have ang iyang torsion na kay 2tr divided by pi outer radius to the power of 4 minus inner radius to the power of 4. Sa torsional formula sa solid ug hollow shaft, basig mo natingala mo nganong diri r cube, pag abot diri r to the power of 4. Akong isolve karon giunsa ni pagkuha nga mga equations. Unahon nato pag-solve ang solid shaft. Based sa equation sa torsion, atong i-substitute karon ang J para sa solid shaft in order makakuha ta ni nga equation. Karon naatay T times radius divided by pi r to the power of 4/2. Mao man ni ang sa solid shaft. And we can cancel radius. Kani mahimo na lang ning cube. Therefore, we can simplify this one nga we have 2t over pi r cube. Again, kanang 2 nga nasa ubos, pwede na to na masaka padong sa imuhang numerator. Ug mao ni ang pamaagi, kuha ni siya nga equation. Karon ato na pong ipakita kung giunsa ni pagkuha ning 16t over pi d cube. Now for solid shaft with respect sa iyahang diameter, from this main equation, tr over j, kanang r ato na nang pulihan og 1/2 d divided by polar moment of inertia sa imong solid shaft with respect sa diameter. Sa ato nang gipakita ganina, natay pi times d to the power of 4 divided by 32. Pag kanang 32, imo nang i-transpose sa numerator, and also ang d imo ning i-cancel. We have this one, cancel ni. Ang mabilin ana, that is cube na lang. And pagbalhin nimo sa 32 sa numerator, naman kay 1/2. Therefore, 32 times 1/2 na kay 16. Muna ang pamaagi nganong ni come up tani nga equation. Ang next natong ipakita mo ang hollow shaft. For hollow shaft nga atong i-consider ang radius, ang torsional equation para sa hollow shaft, we have tr over j ra gihapon. Pero always ta mo consider sa imuhang outside radius. Sa imuhang hollow shaft with respect sa radius, ang equation sa torsion niya nga gibasihan nato kani ra gihapon, tr over j. Pero ang r nga atong gamiton mo nang diri naatay tr over polar moment of inertia sa hollow shaft with respect sa radius, naatay pi over 2 times r to the power of 4 minus r to the power of 4.
Pero kaning r sa numerator o kaning duha ka r diri dili ta ka-cancel ani. Ang ato lang buhaton para mas ma-simplify kaning 2 ato ning ipasaka sa tuang numerator. Mo ni ang paagi nga nagakuha ta ani nga equation. How about ani nga part yun sa kani pagkuha atong isolve. For hollow shape with respect sa iyang diameter, again mogamit ani ato ang main equation bayloan ang outside radius sa imuhang outside diameter. Natay 1/2 d atong i-plug in ang value sa j sa hollow shaft with respect sa diameter. Again kaning d dili ta cancel ana. Ang ato lang buhaton para mas masimplify pa kaning 32 ato ning i-transfer sa imuhang numerator. Na naman kay 1/2, 32 times 1/2 you have 16. Ug mao na ang pamaagi nganong ni come up tani nga equation. Next atong isgutan kaning twisting angle. Unsa kay formula ani? Ang twisting angle mo ni ang formula. We have this one Greek alphabet nga theta equals T L over G J. Unsa kay pasabot ani? Kani dai mong T nagrepresent ni og torque, ang L mo ni ang length of the material, ang G mo ni ang shear modulus of elasticity or shear modulus. And most of the time given ni siya sa problem. And then kani imong J we have polar moment of inertia. Unsa ka unit ani imuhang twisting angle? Therefore naatay radian. Karon sa next presentation atong sabton unsa nang twisting angle ug atong i-prove kung radian ba gyud iyang unit. Ang idea sa twisting angle, for example, sa iyong nakita karon sa figure na atay solid shaft. Kung maghimo ta og line gikan ani nga yang center from cross sectional area padong diri ang mahitabuan na kung atong i-twist o lubagon nimong shaft kani nga line mumove po ni siya atong lubagon ni ato ang shaft. And then also diri sa pikas kana ang mahitabo karon kani nga line kay imo man lang gilubag o imo nang gitwist kani ma-move gina siya diri ang part ug kana iyang distortion ug kani nga angle imong ma-form mo ni ato ang angle of twist. Mo ni ang principle sa twisting angle. Sa next nga presentation akong ipakita sa inyo nganong radian ang iyang unit. Sa inyong nakita mo ni ang equation sa ato ang twisting angle. We have theta nga nagrepresent sa twisting angle equals torque times length divided by shear modulus of elasticity times polar moment of inertia. Atong isulat ang mga unit ani nga mga data. Mo na ni ang unit sa imuhang torque nga Newton meter times length meter divided by G nga ang unit maoy Pascal mo nang naatay Newton over meter squared times polar moment of inertia nga J meter to the power of 4. As what you can see, pwede na to makancel ng meter squared o meter to the power of 4. So ang mabilin ani na kay meter squared. Ato pa yung i-simplify ang ato ang equation. Karon atong nakita nga ang numerator o denominator pareha og value. Asa ni gikan ning meter squared? Ato lang gi-multiply kaning m times m. Mo nang kaning duha pwede nato ma-cancel. And based sa solution nga atong nahimo, wala unit ang imuhang theta. Therefore, mo na ang gigamit radian. Basin tingali makapangutana mo, what if in a certain problem degree ang gihatag? Unsa kay angay buhaton? Take note, pag degree ang ihatag dili kita kagamit ani nga formula. Ngano man radian man iyahang unit. Therefore, ang atong buhaton para makagamit ani nga equation, ang kanang degree ato ginang i-convert into radian. Unsa matong himuon? Mo ni siya. Convert degree into radian, i-times ani mo na og pi over 180 degrees. Likewise, to convert radian into degree, i-times ani mo og 180 degrees over pi. Basta ato lang timan-an, makagamit lang ta ning equation pag radian ang atuang unit.
Ang last atong isgutan is about power transmission. Nagisgot man kitag shaft, and shaft is used to transmit power. For example, kanang mga shafting sa atong motor, sa makina, unsa may equation sa power. So we have this one, P equals 2 pi TF or P equals 2 pi TN. Unsa kay pasabot anang T, F og N. Kanada imong T, again, nag-represent na og torque. Ang F nimo, frequency, ang yang unit is hertz. Mura-mura ni og kanang it hurts. Unsa man iyahang unsa man iyahang unit. So, we have 1 over second. And then ang N, mo na imong revolution per minute. So, you have RPM. Ug atong inumduman, kung magisgot ang power is work per unit time. And ang unit sa power, we have watts or kilowatts, and we have HP or horsepower. Aron nga ang unit sa iyong power, watts, dapat ang imong gamiton is second, kay ang watts that is equals to Newton meter over second. Kung gitagaan ka og RPM, i-convert sa na og RPS. Unsa gani purpose kanang himuon nato na og RPS? Kay ang unit sa watts is we have Newton meter over second. Karon atong i-summary ang mga formulas nga atong na-learn from this video. We have for torsion or maximum shear stress, mo ni atong equation for solid and hollow shaft. And then for twisting angle, mo ni siya. And last one for power, kanang equation. Hopefully nakatabang ni nga video para mas masabtan ninyo ang concept o formula sa torsion. In my next video, mag-solve ko og various problems regarding torsion on circular shaft. Thank you for watching and see you in my next video.